Grabe, ano dyan makita. Asa naman eh. Baguhan dyan ko sa yung clutch mo. Ni-active yung TCS, no? So, nag-stop over may kadali, no? Kaya grabe dyan siya ka-fog. Hadlo kay banking. Ay, mag-slide kaya ang dalan ba? Mas comfortable ko dalo na ang motor ni sir, no? Kaya na siya TCS. Mura gina-absorb niya ang lubak sa dalan. Tapos ginapa-smooth niya sa rider. Hi guys, ug karon mo ni atong gamito, no? CB650. So gear up na ko karon. Padulong lang pud mi og the view. Tas na to ang seat height sa CB650. Uy, okay ra pud do. Mura ra pud siya og TO3. Start up. Let's go. Okay. So padulong na mi karon sa the view, Buda. Kami adjudal on sa inline 4 oy. Boto-boto na to MT-03 sa likod, no? Smootha sa CB650 eh. Layo ra kayo siya sa MT-03 na to na vibrate. Feel na ko medyo hinay ang exhaust ni sir, no? Mas nice siya dal no kumpara sa Triumph na 660 or siguro kay inline 4 lang dyan siya. Nagbutang na po din si sir og auxiliary light sa iyang motor. Murag nakulangan ko sa iyang tingog, no? Baguhan dyan ko sa iyang clutch mo. Ni-active yung TCS, no? Kabantay mo to guys, wala siya ni skid. Grabe. So kung katong CF Moto na 450 SR, smooth siya. Napa dyan ay mas ika-smooth pa, no? Ano siya CB650. Lamay kayo siya dalon. Mas pa sa maabot sa 140. Grabe ka po eh. Ang naka-nice po dyan yung motor ni sir, no? Kaya na siya TCS, ABS, and then I think naka-slipper clutch na po din siya. Kani po din si sir kay nakaila lang taniya sa Facebook. Bali nakakita lang po siya sa itong mga videos. And then i-message na niya gusto po niya mag-rides. So naratakaran diri sa Kalinat. Dili pa diri magsugod ang lingaw. Dito na lampas sa Marilog. Sadly ulan siya ganiha. So medyo bugnaw ang dalan. Ang gina-expect karon sa Buda kay mag-fog siya para mas lingaw. Radyo na yung kusog sa mga big bikes na dyan, no? Uy, taligsik. Hi, nako ng rides na ako karoon. Dito last time na overshoot akong kauban ba. Wala dapat chill ride lang dyan ta. Tanawan. Puraglain to yung pagkatanawa ba. Daligar dyan ay dalon sa mga big bikes, no? Basta pagkabalo na ka, dali na dyan kayo siya.
Pero kung maingon dyan sa CB650, grabe siya ka-smooth. Dili ni mo ma-feel ang lubak. Although akong tingin mo murag niagi og lubak, pero wala dyan ko ma-feel karon no. Murag gina-absorb niya ang lubak sa dalan, tapos ginapa-smooth niya sa rider. Ganito yung among ride karon is pinakalit ni siya. Dili dyan ta ni madayon among ride no. Kaya nagulan ganiha morning 6 jud among sabot. And then nagulan man ganiha, so wala mi na early o lakaw no. Sinawa sa daalan ay murag wala kay nag-ride siguro no. Nagulan manggod ba? Wala ni nag-fogs na. Hadlo kay banking ay murag slide kay ang dalan ba. Grabe ano dyan makita. Asa naman eh? Nisulod na ta sa Encantadia. Ka-nice. Dugayan na nako wala naka-experience sa gingani balik dire sa ako ano eh Buda. Data na to si sir. So nag-stop over may kadali no. Kay grabe jud siya ka-fogs. Then si sir, siya nagamit sa to ang FTO3. Traction control? Wala sir, ABS lang. Okay, so larga na may nagstorya pa mini sir na baguhan daw siya sa to ang motor no. Kaya wala siya traction control. Tapos pag puga daw niya ganiya sa throttle, hapit daw siya mas slide. Wala na sir, lato na to kaya hindi na makita sa kabaga sa fogs. Wala na imong kasabay no. Siguro last ko ano ko na nag-fogs diri sa Buda, bata pa ko, mga siguro na pa ko sa mga 10 years old. Dugay-dugay na dito siya. Na po data sa treehouse. Murag tipid ni sa gas ang yang motor. Sa kung pagkabalo, murag pare-parehas na sila o gas consumption sa MTO3 na to 21. Kung naglibog ko sa MTO3 no na 300cc, pero grabe mo ka og gas compared sa mga big bikes na dyan mismo parehas ani. Pero mostly hapit-hapit lang sila o gas consumption dyan no. Sa MTO9 mga 18 or 20, kaya 20 kung maghinahinay lang ka. Tapos kani murag 21 po ni. Mas comfortable ko dalon ang motor ni sir no, kay na siya TCS, ABS, and then naka slipper clutch po siya. So safe jud kay ka dire. Kung sa kurbada medyo masubraan nimo og throttle, so mas slide jud ka ano. Pero dire dili kay ma-slide kay na siya traction control. Gina-control ni IMO ang accelerate. Seagull. Nakademi sa Seagull karon. Sayang no, di na to ma-enjoy jud ang motor. Ulan manggod. Kung nakita ka bantay sa dalan no, muratag ni teleport. Paspas kita naabot sa checkpoint Bukidnon. Mingawa eh. Wala di karon diri sa The View no, kaya na ay nagpa-exclusive sa place. So ang plano is sa Seagull na lang. So diri na may sa Seagull.